ang binuhatan sa mga batanon karon makaingon nga makaluluoy, no? Dunggan nato sa mga balita. Yung mga batanon nahiyambing sa mga nautan nga dili maayo mga binuhatan igsoon, no? Kabalo na mga ana sa mga social media, sa mga balita nato karon nahilambigin ang mga batanon. Usa sa inom ng igsoon nga nung nahilambigin sila ana tungod igsoon sa kakulangon sa kaibalo sa pulo sa Ginoo, no? Ang nahibaw sa mga batanon karon, no? Dili mahinungtanan pero daghang mga batanon ang nahibaw nila is kanang mga trending ra sa social media mao ang nahibaw nila pero makadong sila sa pulo sa Ginoo ilang panumbalingon dili nila ikinabuhi, no? Ihoran lang paminawon mao nang igsoon daghang mga batanon na nahimong miserable ilang kinabuhi. Wali pag-alagad sa Ginoo. Mga igsoon, kining mga kauban ko na ako karon gikan ko ni ana nga kinabuhi. So ingon po niya ako, ingon po niya usapon ko kabatanon sa una, no, dili po na ako ni sila mamahay, no, kay gikan po ko diha, no. Mana makayon kay igsoon, siguro kung wala ko nang alagad sa Ginoo, akong kinabuhi karon, adlong mo na gihapon, labad sa ulo ra gihapon sa akong ginikanan, ug sa katilingban mga igsoon, sa diyang nangalagad ko sa Ginoo, dago ko kalipay igsoon nga nangalagad ko sa Ginoo. Dito na ako nabati ang tinuod nga kalipay o katagbawan o dito po nalipay akong ginikanan to sa nahitabo sa akong kinabuhi. Nakita nila nga doon naging kausapan sa diyang nangalagad ko sa Ginoo. So mo nang awagan ko pa maigsoon, nasigon ko ikaw nga atong sulayan si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Natugutan nato siya igsoon niya may mo dumala sa atong kinabuhi. So giingon ka ganina igsoon, usapod sa imong ganyanong ngayong miserable ang mga batanon karon, no? Although sakit ni sa Panginoon para sa mga ginikanan, pero mga kining tinod igsoon, no? Usa sa imong ganyanong ngayong miserable ang mga batanon tungod ra gyapon sa kapabayaan sa mga ginikanan, no? So sakit ko ni sa ako kay nakoy ginikanan igsoon. So ikaw ginikanan, no? Yes, kitantanan natay matag tulubagon sa atong matag kaugalingon, pero inuting nga ginikanan nga doon na kayo akong tulubagon sa inyong anak, no? Isalig na sa Ginoo sa imo para imong atimanon, ikaw ang mo tulo sa iyang sa matarong, no? Manang ginadasig na akong ginikanan, ikaw dapat ang una mga lagad sa Ginoo. Ikaw dapat ang una nga mudawat kay Jesus, inyong Ginoo personal nga manluluwas sa imong kinabuhi. Kung makita gini kay Son, yes, o kabalo sa imong nadak-an, sa imong pasig Son, imong kagahapon, pero manang ingon niya, nangabay na to, no? Manikamot ta karon, no? Imong nagilikanan niya atong mga tutok sa pulong sa Ginoo atong mga anak, no? Kay lain na kayo, mao nang nindot niya, kay kasi ang mabili ng sim anak, dili ka ng mga inheritance, dili ka ng mga kwarta, o dili ka ng maayong pamatasan, mao nang nindot niya ibilin sa atong mga anak, kay mao nang dili malimtan nila sa ilang mapasa pa nang nila sa ilang mga anak pod. So kalatak na dasigon ko ikaw batanon ginikanan, no? Paminaw siya sa pulong sa Ginoo og dili lang igo nga maminaw ato puning ikinabuhi, no? Dawato nato si Jesus ino niya atong Ginoo og personal nga maluluwas sa atong kinabuhi. So nabasa na ako kanina ang John 3:16, no? Mag-istot ko balik sa kanang gitawag kaluwasan. So John 3:16 yung dito nga kung sa dakong buka sa Ginoo sa atoa, iyang ipadala iyang bugtong nga anak. Aron si bisan kinsa mo tuo, dili na malaglag paningaw makabaton sa kinabuhi walay katapusan. So once again tungod ana nga gugma niya ison sa atoa, iyang ipadala iyang anak para lang maluwas ta sa kinabuhi sa pagkamakasala. Iya tang iluwas gikan sa kinabuhi nga dautan. Mo na igsoon karon tak na kung ikaw karon sa katao nga gikabuhi na sa imong kinabuhi, gusto ka kabaguhan sa imong kinabuhi, no? Gusto ka mahawas gikan sa anang balakian, kung kay balakian karon nga walay ayo-ayo. Usa sa imong ganana igsoon is wala kay pagpasaylo, doon na kay pagdumot. So kanang tanay igsoon pwede na mawala igsoon kung tugutan nimo si Jesus na may madumala sa imong kinabuhi. So once again, kung ikaw karon kung gusto kang kausaban sa imong kinabuhi, doon ako'y hinatag sa inyo igsoon nga walang kapunto igsoon nga pwede nga tong dili lamang paminawon, kundi nato po na ikinabuhi. Para lang kung gusto ka nga dunay kausaban, gusto ka nga makabatunog, yes, kaluwasan ikan sa Ginoo. Walang butang igsoon para makabatunta o kausaban sa atong kinabuhi. Yes, mahawas ta sa ikan sa kalisod kung gusto ka nga muasin. So unang buhaton nato igsoon is kinahanglan ang kuno nato sa atong kagalingon nga nakasalata sa Ginoo, no? Mao ka nang tinud igsoon, no?
So manang karmero kinahanglan ang puno nato magpaubos ta tubahan sa Ginoo ang puno nato nga nakasala ka sa iya ha. No? Kay dili tabangan sa Ginoo katong mga tawo nga garboso katong ang tabangan lang niya katong mga mapaubsanon o kabalo mo pasaylo o kabalo pod maghinulso sa ilang sala. So Romans 6:23 nagaingon niya ang bayad sa sala mao ang kamatayon ang pananglibre kaluwasan sa ang pananglibre gasa sa Ginoo mao ang kaluwasan. Ang makaplagan lamang diya kay Kristo. Ang so niya nung kinahanglan ta mukuan ang ayaw pasaylo sa Ginoo anong kinahanglan niya maghinulso sa atong sala tungod igsoon ang atong sala adunay siya bayad no? Kamatayon igsoon dito sa impyerno siyang kamatuoran. So sige nung Isus ra na makausag sa ato sige nung Isus ra na makaluwas sa ato di kan ini nga kahimtangan. So di lang inyong niya ako at maminaw ta di lang inyong niya mo ang punta sa atong sala kinahanglan ato kuning minusulan igsoon. Ikado igsoon no? Importante po siya nga mabatod nato or atong ikinabuhi sa atong kinabuhi is kinahanglan dawato nato si Jesus nga Ginoo o personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. O pasabot igsoon kinahanglan siya na ang magdumala sa imong kinabuhi. Dili nakita ang magbuot-buot sa atong kinabuhi. Kung naman tayo desisyon nga paghimuon kinahanglan atong sampiton ang Ginoo ta pangayon atong approval sa Ginoo. Mo nang saktong pamaigsoon. Yun ang Romans 10 verse 9 akong basahon. Romans 10 verse 9 yung diri. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing motuo ka nga gibanhaw sa Dios. Amen. Maluwas ka igsoon kung imo sa kasing-kasing na siya ang Ginoo ug personal nimo manluluwas sa imong kinabuhi. O sa pag-igsoon no na kung imong dawaton si Jesus no iniya sa John chapter 1 verse 12 imong dawaton si Jesus ingon niya Ginoo personal nga manluluwas sa imong kinabuhi hatagan kag katungod sa Ginoo nga mahimong anak sa Dios. So kung mahimo kang anak sa Dios dili ka pasagdan sa Ginoo. Bisan dyan isod karon niya wala pa ta nangalagad sa Ginoo wala ta niya gipasagdan no. Kaya gyapon giblas atong negosyo gihatagan tayo ng kusog kaan lang para makatrabaho. Kung sa paghaigsoon kung mga lagad ta sa Ginoo daghang pabor ang madawat nato igsoon kung mga lagad ta sa Ginoo dili lang sa financial kundi sa atong health igsoon tagaan ta niya kabastos sa atong panglawas kung mao nang nasin natin ang igsoon katong just sa una igsoon katong wala kami nalagad sa Ginoo di ko lang miserable gyud ang kinabuhi pasadyang nangalagad sa Ginoo igsoon dito na kasi natin may mga panalangin igsoon niya wala na mo damha nga maangkon ko namo kaya ako igsoon gikan ko sa relihiyos nga pamilya sa dili gidato pasadyang nangalagad ko sa Ginoo maka kuman ko eskwela sa college ug karon gihatagan ko pinagtrabaho gihatagan ko pabor gikan sa mga negosyo igsoon ug kanang tanay igsoon dili na ko maangkon kung wala ang Ginoo sa akong kinabuhi. So batanon no yung sa Ecclesiastes pwede ka maglipay karon pero kinahanglan hinumduman sa imo ang imong magbubuhat no. Pasabot igsoon tanan nato binuhatan din sa kalibutan pagahukman sa Ginoo. O bisan mo na sa mga dilikanan diri dasigon sigo ta kay igsoon no dilikanan ang alagad sa Ginoo kung gusto nimo nga matarong pod ang imong pamilya. Gusto niyo magiyahan imong anak, mula pa imong anak nga dunay kalok sa Ginoo, kinahanglan ikaw ang unang mangalagad sa Ginoo o ikaw motulo sa imong anak. Kinahanglan na sa imong gitawag example sheet nga ikaw manguna sa imong anak kung say dapat buhaton. No, mga maayong butang imong dapat itudlo sa ilaha. Ikaw tak na igsoon dili ko dili ako idugayon gusto na akong kuhaon isang oportunidad alang sa tanan. Siguro nasabtan na imong pulong sa Ginoo. Nasabtan nimo nga kinahanglan nimo mga ipasayo sa Ginoo. Nasabtan nimo nga dunay kay kakulangon sa Ginoo. Dasigon kay ikaw ginikanan batan-on dawaton nato si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Kaya magsugod ang kausaban igsoon kung imo sang dawaton karon. No, kung maabot nga adlaw igsoon kung padayon sa pag-alagad sa Ginoo daghang kay maangkon niya panalangin dili lang sa panalaki kundi dili sa atong physical igsoon no. Sa atong lawas igsoon sa atong health hatagan tagpabor sa Ginoo. Pawagtak na igsoon, rolang ko'y hangyo sa inyo igsoon. Kung gusto ka, kung buot kang mudawat sa Ginoo, puli mo na ako makita inyong, puli mo kamataas sa inyong kamot igsoon. Di mailan niya, nagadawat ka sa Ginoo. Pataas igsoon na yun,
ibaba lang dayon para makita nako sa tong gusto mo dawat sa Ginoo. Kasi gusto mo dawat sa Ginoo, iniigsoon din sa pagdawat o bagong relihiyon, kundi pagdawat ni o bagong relasyon diya sa Ginoo. Once again, dasig ko ikaw kasi gusto mo dawat sa Ginoo, ipataasin mo kamot. Ginikanan batanon nga nakadawg ani. Siguro igsoon maulaw lang mo pataasin mo kamot, pero nabati ni mo ang pulo sa Ginoo, nasabtan ni mo ang pulo sa Ginoo. Dasigon ko ikaw nga musunod ani nga prayer, no? Masagin dili kini pagampo sa pagdawat og bagong relihiyon, kundi pagampo ni para sa pagampo sa paghinulsol o pagdawat kay Jesus Christ. Yun nga atong Ginoo personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Okay, magampo ta sabay ko sa pagampo. Ginoong Jesus, dalaygon ka o Diyos, karong takna sa kahaponon. Salamat sa inyong grasya, gugma, ug panalangin. Salamat Lord sa pagpakamatay dito sa cross, puli sa akong dapit. O karong taknaa, akong gidawat, nga ako nakasala, diya sa pulong, sa buhat, sa hunahuna, o sa pagbatik. O karong taknaa, pasaylo ako na ining tanan, sa tanan akong mga sala. Hugasi ko sa imong hamiling nga dugo, o karong taknaa, ako kang gidawat, ingon nga Ginoo, o personal nga manluluwas sa akong kinabuhi. O Ginoong Jesus, ayaw kalingki. Isulat akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kay Jesus sa tanan niya na mating batanon ginikanan nga nagadawat niya sa Ginoo. Mao ka nang sinugdanan sa imong pagtuig. So, mao nang sinugdanan sa imong pag-alagad sa Ginoo. Imong dawaton si Jesus. No, di lang karon ang imong pagkinabuhi kinahanglan. Kung man mo dawaton si Jesus, kinahanglan magkinabuhi ka nga matarong at ubangan sa Ginoo. Ang pagdawat kay Jesus igsoon mo ni siyang first step sa imong pag-alagad sa Ginoo. So kami igsoon, kung gusto ka nga makadungog pa sa pulo sa Ginoo, kami daigi ka sa Victory Chapel Christian Center, no? Among simbahan na ragid diya sa likod sa LTO, no, unahan diya sa Hamisula. Nadi ang simbahan, makita nimo dunay signage dito, Victory Chapel Christian Center. Basa nimo dito ito na orange na signage. So, doon kami panibahon igsoon, ugma sa buntag 8, alas 8 magsugod, taman sa alas 9, no? Alas 8, sa buntag, taman alas 8:30 igsoon, mga namong Sunday School, then 8:30 taman sa 10:30, mga na among panibahon yun, divine service na namo. So, bisag kung saan ang oras igsoon, pwede ka makajoin sa amuha. Then napag may panibahon o masagabiing, magsugod 6:30 taman sa alas 8. So welcome mo nga makadto sa among church igsoon. Ang pangalan sa among church is Victory Chapel Christian Center. So manang karong taknaa sa amuha karon nga pagtapos, amo ning tapuson pinaagi sa pagampo, magampo ta. Dalaygon ka o Diyos karong taknaa sa kahaponon. Salamat Lord sa imong pulong nga nasagwak diri nga dapit. Salamat Lord sa mga kabatanunan, mga ginikanan nga nagadawas ng pulong karong takna. Ito buti Lord, yung makawang katong tanan, ilang nadawat, pantabangi sila, pinagismalang espiritu nga katong tanan ilang makinabuhi Ginoo. Itang Diyos, mabayong kasilungan sa ilang kinabuhi. Padayon ka maghatag gusto ka alam kanila, maghatag kaluwasan sa ilang matag pamilya. Bisan ang Lord, pagkaw mga panalangin sa among syudad sa pagalingan, sa matag negosyante, mga trabahante, nga adik, ikaw mga bless kanila Ginoo. Dalaygon ka sa rin katapusan, sa pangalan ni Jesus. Amen.